Good morning, Sinti. Good morning. Magutom. Masarap na yung igdara na tangtan na ng sapin. Good morning guys. Matan ako guys kaya magluto na po sa yung pamahaw. Luto puro manok na may patatas. Natulog pa itong pasyente guys. Ako na rin pa kuan pa hindi ko magligo pa exercise on pala kaulakawon ko na atong doktor hindi permi siya pa daigdaon natulog ko nga itong pasyente magluto sa ta atong pasyente tulog pa magluto sa ta guys dito sa kusina para pamahaw may sagol guys o patatas yun sili na kuan sili na bell may butang sa manok guys itong ricados luto na pagkain para sa itong pasyente upang kunan guys gahi pa barag na akong kuan tubig para nagawatag pahumok sa itong manok so ning ang panitan guys ang kuan anda na itong lamas daan so dali ra diretso na magluto ba sa may andam ng lamas dugay ko na kamatarang guys na maglalakiti na para bagay ganun na kuhan sinti dali rin na ito no? Patong exercise niya yung ang pasinti na ko patong pa nakulakawan sa gawas ikahapon naglakulakan po siya kadyot-rapod siya pa panon basta lang maka kuhan ba makalakaw-lakaw importante ko na siya maka-exercise lakaw-lakaw lang para makuha ng sama dili nakapestidihon tulog pa man luto sa tagay para pamahaw niya mainit din yung tubig mo ang isalin Dapat sa Korea mo. para init ko guys para panggatas mo din niya okay kada inam nagtambal may inam siya gatas at timuon mo siya sa pain ay hindi maginagtambal. Morning guys. Morning. Murang pasinti gamong Mamainit ka guys. Mamainit. sayang no ako na ka na mainit punon Ayaw po na kaya akong putang nagdilit. Gipainom din rin mo sa gatas gabi eh. kada inom og tambal Ah. bitong dagang kay gatas di palit kanang cupcake kanang tambal kundi ang tambal mga isog kayo pakanong gina siya pati muon jud nga gabi man mo pwede kanon muna mga inanaw ni painom ay pakuan Oh, ini pa hapdos na itong tingin. among mata ko kay Tapi ayaw mo tulog putol alas 10 sa gabi alas 3 sa kadlaw mo nang iyang tambal na may mga oras na alas 3 alas 10 sa gabi ug alas 3 sa kadlaw kay iyang tambal nung pakanon yun na og sa gatas o kanang kuwan ka pati mo cupcake ba o biskwita na kaya may gingon sa doktor ang dam dito dito kuwan para itimo niya ginahan lang yun na masulod at yan kay isog kayo mga tambal guys ano pong giduka siya kay putol mo yung tultul yung tul putol Okay, magkuhan man.
May mata ba, di ba makatulog dayon? Uy, dugay ko nakamata nun guys. Magala City na. Paluto. Inoon, kanina mga alas 3, ako na siyang ipa timo. Kay kada inom tambal timo, pati moon mas. Gata surok, biskwit, bonsai, painom. Pasyente, good morning. Magutom. Sarap na yung igdara, natangtan na lang sa pin. Ako maluto. Ako panggipapan ng manok. Gata sa imo ni mo? Ang dito na kakaon. Yung gatas. Maluto ako panggipabugnaw. Nag-ulan? Nag-ulan. Tapos may alas city noon. Luto to yung makaon. Maligo. Inugtambal. Lakaw-lakaw. Comment ang nabasan guys. Nang ano ko namuha na mo dadag ka ng katungkitangtang na dugo sa iyang katubang dito ni tubo sa iyang tubo. Ingon ko no baby. Niya naman doktor na din na ko nung nilagi ko. Nila na ko nung gilabay dito na sa kuan na itong labayanan nila mga dugo mga kuan kay. Nakabuto naman siya. Ikatag naman siya. Di na pwedeng kanang siya ni, hindi na pwede ko no isod sa garapon. Yan ang mga doktor. Amo na lang tong ikuan guys, managkot na lang mi sa cemetery, amo na lang ampo anoon sa among ikuan. Kaya wa man na madala kay anong doktor di naman kini buto na mo siya. Di naman siya pwedeng kuanon. Yan ang doktor. Kay giraspa na po sa diretso guys, munang ang kuha nagsagol-sagol na mo nga doktor hindi na pwede po kay na kuha na lagi nakabuto na siya. Okay ra ato na lang tang pahinong danong gampo in taon kay kuha na baya to taon na po baya to kay 3 months na gud. Makayang gabay guys, baby. Kaya mong panibago na po namong anghel na magbaggabay sa among kinabuhi guys, among bibi. Mangyatag sa Ginoo pero at least na kuan may balik tulo ka bulan. Tayo mong bagong angel, bago na mong tagabantay. Gawa sa Ginoo, nagbantayan mo sa Ginoo na pa may baby na nagbantay po na mong anghel. Ligo karog sa iyo ha. Hindi magkaon mga pahuay kadyot, ligo, di mag-dressing, di maglakaw-lakaw ta. Wala namang taligsik oh. Niinit naman oh. Ha? Hi guys. Di pa kayo sa lagsik guys, pero hinahina na pagka-recover guys. Ma-update ra lagi ko. Siyempre pila ka adlaw pa. Mag-adjust pa siya ba? Nasipa siya katulog guys kay sa hospital ba, wala sila tulog-tulog mo nang dire. Tulog sa siya, bawi ba? Dali siya dukaon. Ang tambaw ko makalod siya. Makaduka ang tambal. Ano may tambal ni nana? Ampo lang, makarecover lagi. Hinahinay lang, hinahinay. Huwag mo ta magdali. Salamat ta sa Ginoo na nakuha na human ng operasyon. Kaya muro ito yung delikado kayo. Nang hinahinay lang recover sa lawas. Kaunong sustansya. Alagaan ay tika pasagdan ng tud ka malagsik. Kaya bahala nimo. Nanggiingo na sa hirap sa ginhawa ang mag-asawa walang iwanan. Ako may lagsik, ako'y matiman nimo. Mali ko nakasakit sa Congress, diba kinabuhi na sandasan yung mga matris. Kay bata, timanin. Wala, inaanam siguro ang kinabuhi na naging mga pagsubok ba sa atong kinabuhi. Muna atong ihatag sa Ginoo pagsuway. Kaya ano na to, kaya man gihatag. Sige lang kay pag-work na. Way regret na kay pagbuot sa Ginoo tanan dawato na to tanan lagunsa. Pasalamat gyud sa Ginoo na naagya pang Ginoo nagabay nato sa mga operasyon na successful tanan na nagtabo sa imong kuan karon naagya po ng Ginoo.
luto na itong pagkaon sa pasyente ito. Mahaw na siya kaya nung nagtambal, ikaw man maligo, dayon maglakaw-lakaw, exercise gamay. Na itong ipamahaw. Tandama na ito guys. Oy, pangalan mo mga bata. Una akong pasyente ako ng pagkanoon. Pasyente. Tara. Ka-recover na akong pasyente. Ikaw na day. Tumbuhan ka dali. Bangko lang sa itong lamisa ron kay gamay kay lugar guys. Ito lang sa ning pagkasahin na itong kananan. Mansyon man ang balay. Pangalan na mo? Yeah. Makaw na po ma. Kunyara ko magutan og to ma. Tilaway sa tong giluto dito kamay. Dalibe. Dali ba? Nya magutan ko niya og to. Hiling ka? Hi guys, mga napunta ninyo Paano na guys. tong pasyente guys. Mamahaw ta, nasa kudari guys ga. Kuwan. Nalingkod-lingkod. Kaya lamisa dito, dagang nakakarga. Dili ra. Nangunta guys. Mamahaw ta guys, mamahaw. Namay. Ha? Ako na yung Patas pang gani. Muna ka madlog. Ito mo naman, buhay. Madlog ko ini. Kuhan sa kuhan. Samad. Tanong guys para dali makarecover. Manok pinakabanatag. Bahala na ka diya. Dahil pagka Munang dako kayo kong pasalamat sa Ginoo nga tawang na bana masikaso kaya mabuti. Siyempre, pamilya ko na yun. Maloy, mga ikagawing tao, kanip pa kayong pagawin ng pamilya. Basta kaya na ko, ibigay. Ibuhis pa akong kinabuhi. Para na sa pamilya, okay lang. Nana ko guys, pag pamilya na yun, pag-usapan. So, ng pamilya. Ngayon. Kaya mahurot ni Heron. Suwaram ni Kakat, kami-rami ako ni Kakat. Nangigitan siya dahil. kaya sa kakapa man Bukan. pamahaw na ma guys
guys kanang pakwan prutas. Kaya importante din Yakult. Ang yogurt na pa yogurt. Ano pa dito? Ano na po? Kung sa kuhanda anong mga buto. Alibikan ka pakwan be. Ali ba? Yan tita dali. Daya mo kan guys, daya mo ang baby guys. Si baby Yuhan. Amis? Tagay sa dari dapit ka ng liway, dari ka mo pagod. Nasa manimo ang kamot? Ipit? Sakit dili. Okay. Mahugaw mo si Nina ha. Mama ka, kaya mahugaw niyo si Nina. Ikaw. Balik ka Dani ha. Pagbabay sa camera tayo. Babay guys, uli namin lapu-lapo. Bakit kami? Bye-bye. Para Hindi. Ato kalula ni mo, Yohan. Hmm? Ato kalula. Kuha ni mo, lula. Dana. Ano yun ito magkasakit guys kay sa muteng hindi nadaan magkasakit hindi na mo na. Manon jud pero maka-recover dayon. Nadahin mo ng update. Mukha niya, samot na nikol kain eh. Yapay. Nag-atang ni mong vitamins. Guys, vitamins. Itong vitamins. May tarong ito guys. Kapag dahil. Nahiniwa diya day. Kaya na sa tupperware day. Kuha na, pakwan ka na. Dali ra lagi na makarecover kaya ako man tutukan ng katiman. Tapos lag ko yung magkatiman na wag ng kaluya. Kung ganun tutukan guys. Anong hantod na daga na ba? Hindi na maglakaw, magdaga na lang. Pasalamat ko ninyo guys kay naabot mo na suporta. Suportahan mo ninyo, suportahan mo ninyo. Salamat kayo. Salamat ka dyan ninyong tanan guys. Labi na katong ni mo kada mga financial support. Katong mga Salamat nag-ampo. guys. Katong mga nag-ampo. Dalang kayong salamat ninyong tanan. Dagdag yung lakas ng loob guys ba? Nabigyan manghina para makarecover. Salamat ninyo guys. Sabihin man ta mga wata magkita-kita, kita mga parente na agad mo na punta permit sa pag-ampo. Sige, chat, musta na ba? Sige pag-musta. Usahan po magpaka ang lakas ng loob ba? Hinaan ng loob. Salamat ka adyo kay bisan di mo na kadugo. Maging yung pagbati na mas labaw pang igsuon. Dalan tayong salamat ninyong tanan guys. Kunya na siguro ko mag-inom gamot kung inom siya ng Kunya to na may yogurt dito, may yogurt. Ini atong yogurt. Magkuhan guys, mamawa maligo para mag-dressing sa samad. Hindi ko nagkuhan. Okay. Maglimpyo pa sa sama din, maglakaw-lakaw ka dyan. Habang sayo pa guys ba? Exercise to.
Kao na po nag-nurse. Mura niya among vlog karon guys. Nanira among vlog. Update ra ko sa mga sitwasyon nila pa. Karong adlaw guys. Bye-bye guys. Bye-bye na. Hi guys, kita na po sa sunod na mong vlog. God bless na yung tanan. Bye. Bye-bye guys.